Ispira kita ko ting ko kan tik kurang tik. Tingwali na po kay Huluwik, pero atuon yun ako ni sila kay bisig malaya ng mga katawhan. Uy, Pastor, saan ka madto? Usay pon, di sa kong katagad mo kay nakoy wali sa simbahan. Sige, Pastor, amping. Hahaha, karon lang ka boss iPhone, kay wala si Pastor. Sudlan ako si Inchik B. Agira to check. Uy, asa na ka, Pastor? Mato ko simbahan kay magwali ko karon. Sige. Nakala tari uy. Napa mga filter sa sigarilyo, oh. Dati ni mga bataan, eh. Ang uniform si Inchik. Karon, kay wala na si Pastor. Magbuhat kong impostor. Ore maskere, maskere. Haha, maayo. Kay nana ka dire. Nakagawas na juga ng kalibutan na. Kadiliman, unsa man akong pangalan. Haha, kung na ay Pastor, ikaw ang impostor. Sige. Ako silang ilaron. Unya, pasin ako. Ikaw na bahala dire. Ngawa eh. Uy, usay pon, check tara. Pastor, kabalik na maligidain ka. Oo, ibalik ko kay wa mo ko walihan. Suroy, bago rin kanila ka diri. Balik din ka. Pero, taysa ba? Nanapog kayo na batian na di maayo ba? Ha? Ay pag-uberting, Huluwik ron, way kadiliman ron. Sa bagay, wala pa dyan dito siguro ikuan ron, no? Nadiliman. Pero, dyan ba? Sus, wa lagi na. Pero taysa, Pastor. Ikaw dyan na. Matambok mo niya. Mas pasa ba ni mo nakapagupit? Unsa makabus iPhone? Pura makagoy pinagsamahan. Di man sa ingon nana, Pastor. Pero lain lang dito gibati ba? Di para sa una nga magsabay ta. Pil kaya na kusip ko. Pero karon ba mo maglain jud ba? Uy, pagkalimutan ako sa libro nakasulatan. Uy, nabilin man din sa balay. Kinsa man ang istorya ni Boss iPhone? Hala, ang original Pastor. Hala, kanawang man nako. Pastor? Hahaha, ako ang impostor. Agoy, kampo na po ni Kadiliman. Huh, ikapi-kapi pa nimo akong naong no, pero di ka kasundog sa akong naong kay gwapo ko. Di po ko musundog sa imong naong oy, kadako nimo kulo. Ikaw pa nagkapi sa kuha. Mahinaway pa ka na dako kong kulo, kadako lang nimong tiyan. Ha? Taysa, kambal mo? Ha? Dili oy. Ha? Pareha malagi mugnaw. Nya kay murag kabaw. Ha? Dibugan yung duha, oy. Paala mo day. Pasis ako. Napo ko'y luwason sa unahan. Ganun ibalik man ka. Nya di man ikaw akong tuyo. Dili lagi ako'y tuyo, pero ngunong ning kapi man ka sa kuha. Malay ko lang kadiliman, nya parehas ta. Kadiliman day ang isa. Bantay na ka sa kapir, kapi-kapi ka sa kuha. Ispira kita ko ang ting ko kan tik kurang tik ko ting ko. Ting. Hala, nag-away ang Pastor. Galas go. Pati power na ko gikapi ninyo. Mas gamahanan ko kay gikan kadiliman akong power. Nakapi to nimo na power nako kay karaan naman to pero nakoy bagong power. Si araw makaya pa nimo ni. One ching ka. Ning sibat jud oh. Nakatakas jud ang impostor na pastor oh. Pero dili jud mo kakaya sa power ni Supremo. Impas.